Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes og pizza 15 na. Nining buwan karon mahigala sa Disyembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon na tagantag pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Naguna sa atong maisgutanan karong butaga mahigala, ang pag-asa walay na monitor nga hulga sa tropical cyclone alang sa mosunod nga tulo ka mga adlaw. Straight to the Daot point. punta mga higala ha nga wa lang unta gyud no gumikan kay kinini ang nagsingabot na intawon Pasko ha. May na lang intawon mahigala nga ilikay tas katalagman ha. Nining nagsingabot mahigala nga kapaskuhan og unya inaot punta mga higala nga bisan pa man sa duha ka dagkong katalagman nga tunay guman ang linog ug ang bagyo naagihapon mga higala ang diwa nato sa Pasko. Straight to the point. Di na intawon ta palabian pa mga sukit paminaw ilikay ta. Yan mga katalagman mga sukit paminaw. Katari pagtagad do budaga sa atong pamanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang lalawigan sa Sugbo padayon o nagpabilin gihapon nga maoy labing dato nga probinsya sa tibuok Pilipinas. Tungod kay duna kini 339.85 billion pesos nga assets mga sukit paminaw base sa 2024 Commission on Audit Annual Financial Report sa mga LGUs. Straight to the point. Ang second mao ang Rizal Province. Ato ni hatagag pagtagad mga kaigalaan no. So pwede ra gihapon mga sukitig paminaw nga number 1 mahigala nga probinsya ang Sugbo. Pinakadato nga probinsya gumikan sa mga asset apan mahatag mga higala ang serbisyo sa mga hospitals, mahatag mahigala ang serbisyo medikal og mahatagan mahigala og disente no nga mga pansayan ang ato mahigalang bus terminals. Straight to the point. Naagihapon pwede ra gihapon mga sukit paminaw no kay unsa may gamit og mahimo tang richest province unya ang mga tawo wa magkatilaw niini. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga sa atong pagmanuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin ang atong pagbadayon mahigala gisgot kay waton to matiwas. Kato nag-viral mahigala lagi nga kinini ang minatay dito sa Alcoy nga wa mga higala ni dili misahan gumikan mga higala ining sitwasyon nga dunay nagsugal atol sa pagbilar. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad mahigala dili sa ingon nga pagpanaway mga kaigalaan sa ilang pari o sa ilang mga higalang Parish Pastoral Council ang ato lang basin pa no og ilang hatagan og pag-review kanang ilang mga higalang mga lagda diha inday ang atong tuyo dili sa ingon nga kanana ang unsa nga klase sa paghisgot sa isyu kun dili ang atong tuyo mahigala nga basin pa og matan-aw ang uban nga mga posibilidad og atong maukban mahigala ang uban nga mga rason no labot ani mga sukit paminaw kay kung imong tan-awon nganong Alcoy naman sa tibuok Pilipinas sa inday ha. So tan-awon mo imong ngano ka unsa kay paminaw sa uban unsa man kay panlantaw sa uban labot aning atong mga lagda dinhi. Straight to the point. Kantanig pagtagad mga higala no. Ako mismo dili ko musugot anang sugal-sugal ha. Dili ta gusto mo encourage anang sugal apan kung kinigong do nay mamatyan mga higala lahi po ng istoryaha nga di pod mga kaigalaan mamisahan og rekim mas kanang patay gumikan kay dunay nagsugal atol sa pagbigil. Straight to the Medyo point. lahi sa na mga higala nga sirkumstansya ato ni tagag pagtagad lubutaga sa atong pagban-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ato sa ngisgutan mahigala kay kinini ang pagrally gito November 30 do na mga higalay rally batok mga higalas korupsyon katong trillion peso march. Do na nagdag placards mahigala lahi may placards ang gida. Inay katutuang
pagpanubag mga higala sa mga kawatan. Ang iyang gidang placards kadto mahinuon nga Father Shano nganong duha kami side sa mga kurap. Nitubag pud taon mahigalas Father Shano mga higala labot ani na ato ni tagag pagtagad mga sukit tig paminaw sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan deliberasyon sa Bicameral Conference Committee alang sa 2026 National Budget, nagsugod na kagahapon nga gipa-live stream aron pagpakita sa igo mga higala matud pa nga transparensiya. Straight to the point. Transparensiya, ha? Ato ni tagag pagtagad sab karon mga sugiting paminaw. Samtang sa pikas bahin, Senador Ronald Bato de la Rosa wa gihapon motunga sa Bicameral Conference Committee meeting alang sa 2026 National Budget. Straight to the O point. ang atong paghisgot sa mga kahilaan labot na sa pagpasaka o kaso mga kahilaan na ni Vice President Sara Duterte dito na sa buhatan sa Ombudsman. Straight to the Kini point. uguban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado.